Boss, asa naman ni boss? Nailag sila. Piki mo ito nga kwarta. Kamu dahil itong mga sabaan na. Boss, katong kuhan boss mo. Kapan? Kato, kanik no. Ay, sus. Alas na, Boss Marlo. Wa naman magkakanasayod, boss. Uy, man ta. Si Bungol man lang kauban. Nagunsa sila dia. Asa nga sa delta? Unan. Tara. Boss, asa naman ni boss? Ano man? Hadlok man kayo diri ah. Kamu dahil itong mga sabaan na. Blakingan ko ni be. Boss, ako rin una boss. Unan ko. Uy, Gagma man na si Bungol. Wala may na-blocking nga niya. Tanga na si Rukayo. kay boss, imam ko gibangkingan boss. Tagam ni mo budik. Bangun sa kanya. Bangun niya. Si sumbang ko na ko boss. Ay, kamu ko. Ano po ni Tumboy nga mandilin sa hayo? Magyud. Naisahan po ko anak. Bahala sa mo ulit ta. Isa boss, nasi lumboy boss oh. Boss! Bossing! Yung boy na. Ang boy. Lagon sa mo, Dre. Boy, ayan si Tuan. Gusto mo ibranan na? Boss, anak daw boss. Ang salas ang bulan. Palit ha? Gusto man sanas? Apple! Apol na boss, makaw na. Yung silpon. Nakikwarta. Naa! Kwarta na isgutan. Nasa balay, nagsinumbagay. Pero na ko'y dala. Tara. Hindi na, boy. Kana boss, pwede na na. Bukat na namin ha. Boss, dagang salamat. Paon ka pa rin. Wow naman. Nailag sila. Piki mo ito nga kwarta. Huli pa yung magay ng Tumboy. Gwapo, masilpon ni Tumboy. Wait, murag familiar. Gwapo lagi na mo silpon, boy. Oy, boss! Yawan o purma, oy! Kane? Bago lang palit. Ya, man mo gipalit. So naan, nailad sila. Piki nga queen sa akong gihatag sila. Di, naka-iPhone 13 Pro Max ako. Taysa, boy. So, maato na ko ha? Kung kakuha man ang silpon, boy. Sure, oy! Taysa, kuha lagi na, boy. Kay nga no, naday mong naong dire. I-open og testing, boy. Sige, open ako ha. Ang awara, di ba ako, boy? Naisahan, mampuday ko nila.